Pasensya sa mo guys, sa inyo makita na niyang vlog ron. Kani sa lamang naong sa isda o sa isda or sa unsa may ang gibuhat dani kay gitamay lagi ko guys nga moron ako nukog na agta. So di sa ko magpakita sang nong pasensya na mo kay magpabikibilos ako sa kumo ato bang sa camera bitaw joke lang guys. Imbis nga na excited na hinong ko sa kasalitiri na gitamay na hinong ko. Pero guys, okay lang kay sunod magpabikibilo na ko kay mura na lagi na agta ni si Flordilisa. Hindi sa ko mapakita sa camera guys kani sa lamay tanaw ninyo kani ang isda o kani ang gibuhat nga biko nga ya. Yummy yummy to my tummy bitaw guys. Amin ito nila. Sa ate. Adi na ba yung game at tiguan? Magpaamin. Hi guys, madong hapon. Karon day guys. Dadami salmon head. Kanang nayaman ni sabonon guys. Mo pasensya mo guys sa Sabah kay grabing kasagagbadong panahon na. Medyo bitaw higop og sabaw. Kani day guys, gikan din is just sa online. Ang ning order ja. Maabot man lagi sa Marcos ron guys, sa lutuan na ho. Sabaw kay di na sa kakaaglamid sa tagbilaran. Problema dani is da guys kay maglisod ko kuha na ni hasang. Ang hasang kay arang kadak na anja. Kinala ko aman ni hasang kay ni alban di ni ko hapon isang lutuan guys para sa iro. Daka ni is da guys, bawal sa gikan ni salmon oy. Muli ko dyan ron. Ha? Muli dyan. Bakit hindi ka pa kami sa ako na to? Hanta pala. Taas. Para? Hindi, mura mo mais. Ano siya? Di ba dito kabuhok kay pala ito sa taas? Agarang taas sa may nawa. Nasa mo di awin ka nawa. Pwede ni mo po dyan to, handa sa to. Ha? What ba? Nadi ha? Ako guys, maglisod ko kung dani ka ng hilisod ko kuhaghasang dani isda silang suki dito sa gikas dimiyaw daghanig sa kauban nani mga Japanese nga siumay dyan na ay mas itong klase doha ka klaseng siumay so deliver na rin dinhin dyan kaning duha ka o ang sabon kay namin ko ni sabon mautas ganda na sa pilahan kay Saturday maron ada sila klase ron dyan ada ang sabon kay doy po wala ko ni sa kay di kadto kakaano lami kadtong sudan at sa bilaran kay bakong di magluto. Loaded ka so gid mga subject kada adlaw guys sa klase so di sa ka ati magluto sa kaugalingon sa sige magpalit sa gawas wala nga guli dari sa lutuan sila ba nga suwa gani ngayo guys sa kabrihan si si Tia Bert ning abot di ay nalagay pa yung kutsilyo guys nga at pangipon ini dugay ko kakuagasan. Dares kuya guys, iba na ni Ate Lili, nana si Zakay. Katupag ko eh. Sa ngarong orasa, maabot din sa daari. Kaya mamaya mga uban magabi, daris. Anong kuan? Among bahay ni Ikaw kuya, tuganan na kuya, kung saan ni isda, kay taga-dagat man jud ka. Tuganan. Saan mo isda ha? Saan yung nga isda? Bao? Puro saan yun? Ha? Pero na ilawas na eh. Jenny Salmon? Mo sa yung ano ng isda? Order na? Sobrang ko pa ila. Kaya naging ito na. Adi ni din isda. Ha? Bro, mo kita na din eh.
lang inday asa ni yan isda ah. Araw no. Kadagat. Ligo na. O ah. Gugukod sa iro. Gani na po ni kayong usa guys. Arang kagahe katugasang. Ang higil na ni kay walang habuhal lagi po kutsilyo. Ha? Ang kutsilyo di kado tahanan ning gunting di gihapon. Baga kadyo kuan daga katugasang ning kuan salmon guys. Da. Buha lagi jud. Kay kadyo lagi ni gugugo dan hasang. Sino natin? Sino natin? Uy, lang siguro na. Mabiling. Ano ka diha? Ito. Pero... O kani guys, aning sabon ning usa ka o kay dako man lagi din jag usa kay gana mas man kusog kanang sinabaw lagi. Jag usa kanang huwag nagwag-asa ang katong sa atong kanang butang oyster sauce. Eh semen ganahan pud sa zanyana guys. Sa isda ni te? Ha? Kailan isda? Bisa ang gikan na. Sa online. Mura man nagkaan. Halawang tasik sana ni. Kaya nga niyo ani ala hindi halawang tasik sana. Dili ni kanang may salmon. Dili lagi. Pura po niya na oh. Binduka sa pilinga sa iyo. Ay, hindi ko diha kay pagikan no naligo ko na. Sunod ra mo. Guys, pasensya na mo guys, sagahang vlog karon kanang pasay na lang na guys kay mura na ko nukog nagagta guys, ana ko ituma. Kay nasobraan ko nung dagat. So, kaniyang ahang vlog ron kamot rin nito makita ng isda. Kay kanang mura na ko nukog nagagta. Para ko nung ituma, di na ko nung puan, di na ko nung kitag di mong isi. O sige lang guys, ug maragagta guys, basta kay panang healthy laman kanunay. So, naning comments nga mura ko nukog agtag na oh. Ano ang vlog ni sa laman. Namin ning vlog guys, kaya may naong kamot ra og isda. Kanja nakuha ra jud na ka ng hasang, gahin na pa ko sikot kuot. Kukutan ng kuan. So na okay na karon magsabaw na ko kay padung na lagi tong gikas tagbilaran. So sa timing guys, gabod na tumawa pa niya ang sinabaw. So maniapon na pud mi. Nahaman na gazad guys. Kani man yang sabon nagusa ang hinbutang oyster sauce. So guys, pila na may oras. So ano ko nag-clip sa ahang giluto nga sinabaw kay babalik-balik niabot na les dandan dia. Niabot. Amin ito nila. Sa. Ate. Adi na pala yung tingin mo. Diya guys, diya rin itang higop sa sabaw. Kami pagkago na kay kami busog pa natin kay at kay bawa na nagnaramay dari nga daghan mi sige gisima-simaon diya. Kami si diya. Parang lagi ko nang gutasa. Naluoy ko daning bata. Few moments later. Hi guys, good morning guys. Pasensya gyapon mo sa sabaw, pasensya gyapon mo sa waynong ni Flo Delisa nga makitanda rin sa ang vlog karong video hapon guys. Karon dai magluto din mig biko. Ya. Nagkamot nagkuha na des royo globe nagsangin ani nagkudkod sa itsa sa sarap pinagkamot dani kay kusgan man na siya magluto biko kay karang nay requested ni nila ganahan sila mo kag biko siguro ng panahon na kay ran laging kakasagazog ba ja kasi paghangin ja bugnaw panahon dari sa daplig dagat rong mga panahon na mo nagpilit guys nang gidengal dia ja latik kundi ning bikuha kanang butangan bitaw si ja og lunok kanang pinalana jud si ja kay aron di mapanis. Luto ko guys kay na mas John Mark ron. Ay ganahan man sa mga biko. Ja si Roy pod si Jay nagkudkudan ni gibe kay dampos Roy dari guys. So karon tanawon ni ninyo say resulta rin ng bikuha ron. Na meron ni guys kay na mo kasaling pilit guys ni aging buwan.
manaluto katong pag birthday ni mo na maluto agatong pilit man ni ang luto karon kay basig maitom pud. So guys, balik-balik og pasensya. Sunod ditong tanaw sa ang video guys, makbikibilo na ko. Kay arong di ko yung nagmuragnog agta. Bita joke lang guys, balar na nagmuragnog agta basta kay buhi pa hanja. Healthy. So guys, nag-aral ng bukaw sa ahang kuan, sa kanang nay sunob. Kana yung biko guys, kuan ni pinalunok to ni si Jakay arong lami kay magmantika to dani kuan, bahala ka busan ning mga andaan ni. So asang tingin ko madenggan ron guys kay saan man nagtago sa kuran ning kamera kay magpauli-uli sa ko ang naong mura lagi kunog agta. Ibis na excited na nung ko sa kasal ni Tire kay apit na pohon-pohon ang kasal, wala na may buwan. Kay magpa puti-puti sa niya tang naong kay atani ipabiki-bilo sunod adlaw kay mura na kong agta. Ta sige istorya tanawa ang daliara na humad. Yan na guys, sinsugod na si Zao ka brown. Da, padadanin nimo kay insang mapait ko di mo sobraan na pud ka brown. Kaya na eksakto rang maluto ning lono, munang haonon sa saen ni nimo kaya rong di pud pa tabulong biko. Kaka ni ma-brown na kuha na siya. Saen. Ja kanirang lana mo iluto sa biko para butog upat daw di mapanis. Jadi na guys, sing brown na. Ya sana all lahi ra ba sa arang kahumot kaadso. Daghan kaadso si zagkuan lana. Mani guys, lana mo ni lana sa lubi. Ja kaning lono ara man ni kalami. Ning itaping sa bikon ja og kumananig ang bikon na. Kaya nga matanda ni mo guys nga di si sa masobraan pod ka kuan kay mapait pod ni. Napait jud mong bikon kasaway na pud ngani nga napait. So tata dahan ning saen kay hanang haluon dani aguan pilit. Naglulok di jadi anak ko ano tangan sa kasukal siya na ako ano ni akatulong kanang gi utang kamay Diyan ni guys simura ning kanang marag painit initon ni mong kanang kamay ang gagamit guys kinugay di ay para puwa. Natata, di mo nang ibutang na ni katong dining agni mo nga pilit. So, imo sagul-sagulon, mao na, biko na. Tsaka naman nag-imingin sila nga. Naku ni Murag, tagiring ko na ning kuan. Bitaw, daghang mga gahe, kadto kay kinugay lagi ni sa na mga ibuhan bitaw nga kuan kanang naikamay nga ng gahe. Tinga na na. So, asa nang pakon kadjut guys, pila kami minuto para anang karon tong pilit isagol na daan ni kulog mainit na ni siya. Di pud pala bayan mag-init guys kay mapait lagi. So, riyan na kay ko tripod. Kanina pagakot sa pilit, paghukad sa pilit wala naman na i-video kay so mo na ni guys, arang nami grabe ang kuan. Arang jud mundika sa kanang nayang biko arang jud siguro ning ka hapdes sa kuan. Kay arang ka daghan kaadyo lubi kay liman kas lubi kod unam ka buok za kuan pa jud kanang naibot-bot kanang tugkan so arang gadzon ka kuan za sa kilong bagas ra ni guys asang sagol-sagolon kay arang mahalo tanan nagpukad ang itaping ag katong kanang lunok diyan na guys kalis Denmark ganahan pud sa biko. Diyan sa ang Roy. Si Roy man po nagkuha naging magbiko kuno guys. So tanawa, ahanang gihukad, jahanang gi jada ragahang gihukad. So tang minahang kuan guys, luno karang nami yummy na ni mo na yan. Yummy sa kami bitaw guys. Ang itaping karong sa manis makapawa sa hapdos guys kaning lunok nga mong itaping gani. So man ni rang nami ana lami nagamang kaan ron. Kay at panahon lami ka ang mga biko sa labi na kanang nakas dapig dagat so magkangkaan ka magbuhit ka na ng biko sa lulili ka na itong maglulili ka na ng arang kasugang baad sa arang naglagapak agkos hangin wow arang ka na iskadyo yara guys yummy to my tummy okay
Minta tag white sugar pagigamit ko pinta nila. Klaro tani ato. Gana. Diya guys, mga anetan, diya karon de kay desdan sandari, nagluto dai mi og siomay, diya depoy fried chicken. Diya dai mga salin-salin nga bangos daging adlaw. Ang malamang giinit, diya tara ka mang biko, tas tupperware nga blue. So des Roy, des Janjan. Diya guys, thank you for watching guys. God bless. Bye-bye.